Okay, pero sa sa mga bata, sila ha, ah, sa mga yung people, sa ilahang oh, Bibles, o so, makikita sila. Tagay, na naayoban nga, na mga verses, ani, wala na ko na forward sa media. So, at mayo nga makakita sila. Okay, salin ni ka verse, doon nga pagbasa, Matthew chapter 6, verse 33, ready to read. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you okay? but seek ye first the kingdom of god and his righteousness and all these things shall be added unto you magamputa dalay ko nga dios salamat kayo sa imong gihatag karon nga <the> ka kapunon lord din kami makatun-an pulong salamat kay lord sa kadaogan sa fellowship sa prayer lord sa mga men and ladies sikap fellowship yang People's Program, salamat kayo. Salamat po, Lord, na yung mga bisita nga nakakaroon. Salamat kayo. Padayon sa ministry, sa basketball na mong ipiyal ka mo, Lord. Salamat sa mga naglihok. Uh, salamat po sa nagsuporta sa prayer. Lord, salamat kayo. Uh, salamat sa mga kalag, uh, na, na, nadalan, uh, na mga pinaagi sa mga ministries, Lord. Oh, Lord, nag-pray me. Ikaw lang dyan, uban. And karong haponon, Lord, sa imong pulong, mong uh, magatunaan karon, nagpray mi nga ikaw lang, Diyod, Lord, maghahatag na mo wisdom, sabtan lang na mo, Lord, sa yan o okay, kini mong pulong. Kalaigon ka, Lord, o giyahimig, uh, Holy Spirit, ikaw magasangkap ka na ako sa pagdala sa pulong, Lord. Ako uh, puntanan sa ngala ni Jesus. Amen. Makalingkod. God first. Okay? So kita natin itong verse na uh, Sickie first, the kingdom of God. So atong making God the, our priority in life. Di nato kalimtan nga himo na to ang Dios mo ay prioridad sa atong kinabuhi. Sa na save da sa dihang nahimo tang anak sa Dios, tungos gihimo sa Dios. Kinalam sabtan na to atong so ato ang priority. Himo na na to, priority sa atong kinabuhi nga una. ang Dios. Unahon na to ang Dios. Muna nga dita sa pag-priority sa Dios kinahanlan, unas tanan na higugma ta niya. Dita ka di ka makahimo nga mahimoon siya nga unas atong kinabuhi or himo siyang priorities tong kinabuhi kung wa kay gugma sa Dios. Kinahanglan ka katun yo nga natay gugma niya. Kaya kung wala tayong gugma niya, pwede ta makasugod, pwede ta kalahutay. Or, di nyo ta kasugod. Pero kung naata, maka-establish ta ang natay gugma sa Diyos, balag hinay-hinay, hinay-hinay, sa pagkato sa Diyos, develop po na itong gugma. So, sa sao na to nga, mo develop itong pag pagigugma sa Diyos, kita na ito, kinala na ato siyang ilailahon, ato siya may bayimbawan, ato siyang mailaila. Ma Munang di na to, na kalimtan nga kinang inalan naatay tinguha sa tug ila sa tung Dios. Ug salamat nga naa ang pulong sa Dios. Nga uh, ang sa ang gusto niya, unsa ang gusto niya makakaton makaton nato pahin sa Dios, naa tanan din hi makait to sa pulong sa Dios. Munang tagaan nato importansya ang pulong sa Dios. And then sa to ang pagila ra kaniya, kinahanglan nga mo develop na mulalum na nga na naatay ka hadlok sa diya naatay ka hadlok kung ingon ka na hadlok ka sa Dios kinahanglan na -an -an higugma ka sa Dios kinahanglan kakat-on nga naakay -na ka niya kay kung di wa kay sa Dios wa siya imong paghigugma niya tama na na sa baba okay Minatok sa na ang ang pagkahadlok sa Dios nga tungod kana bitaw is a reverence mo ang imo ang dako nga pag pag bitaw uh, pag, pag bow or pag uh, bitaw ang, deep ni mo nga reverence nga to sa Dios tungod sa iyang pagka Dios tungod sa iyang pagadako tungod sa iyang pag manggalamon pag, iyang pag nga Dios sa sovereign sa sovereignty sa Dios muna nga mohimo kag mga butang nga magikalipay niya And that's his not that is reverence. Odi ka mo himo sa mga butang, dili ikalipay sa Dios. Hindi na The description of the fear of the Lord is expressed in our showing. It is expressed in our serving, and it is expressed in our living. Oyangon kana gugma sa Dios. Imo yun ang express, at pa, imo na ipagawas, imo na ipakita, pinaagi sa pagkinaibu ni And then, you know, kalimtang sa Proverbs chapter eight verse thirteen, the fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogancy, evil way and a forward mouth. Do I hate? Kung nag looks sa Dios, na ay mga mga botang deal kana mga evil things, kinalan imuhan na dumtan. Kung saona na aka na kalipay na kalipay na nimo kanang mga butang ako okay, ang kiwa pa ka na save pro karon nga save nga na anak naka sa Dios kinahanglan sabda na nimo kinalan butang si mo kasing-kasing unahon na nga imo na siyang dumtan imo na siyang dumdan. pride arrogance evil way has stopping forward mouth do i hate apil ng baba Pwede na, may labot <laughs> baba, Apil ng baba. Amen? And then, kaduha, to love God is to value His Word. We kinalan ka to study pagpaminaw, the past, pulong sa Dios, in the pag in the past, in the bunta in the past, in apply sa in ang na paminawan, apply sa ato ang natunan. Apply sa, uh, sa Dios. unsa ato nabasa gikan sa pulong sa Dios unsa ato nadunggan gikan sa pulong sa Dios Katulod to love God is to serve him That's a first Samuel first Samuel chapter 12 verse 24 Ablihan ato first Samuel chapter 12 verse 24 Wala gi gi gihatag or gi-command or gi-charge ni Samuel ngad sa katawhan sa Dios sa sila nangita og hari Ni panahon nga si Samuel mo siya last judge sa nasod sa sa, sa katauhan sa Dios sa Israel and then mangita sila king hangyo sa sa Dios nga tagaan sila hari kay gusto sila musunod sa ubang nasod nga nay hari manang gusto sila nga nay hari ug mo ni charge ni Samuel kuyog sa dihang iyon sang yes kung na mo naamo ana nga kanang gusto mo nga naamoy naamoy hari gusto mo ng Dios mo hatag niyo sa diyang hatag na sa Ginoo pero ayaw ni nay mga nga ayaw niyo kalimti ug mo nay kinahanglan ninyo ang ay buhaton isip anak or isip katawhan sa Dios so verse chapter 12 verse 24 Unsa ang ng pulong sa Dios? Only fear the Lord and serve him. Amen. Fear the Lord and serve him in truth with all your heart for consider how great things he has done for you. Wayla in gi or gi charge sa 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 ni ni, ni Samuel ngatu to so katahuan nga natay na pagka hadlok sa Dios ikaduha naatay pag kinahanglan katungdan sa pagpangalagad sa tung buhinga Dios. Mga lagad Okay? So may diferensya kung worship ug ang pagpangalagad, ang worship kapag pag-ani nimo simbahan, you just may worship ka sa Dios. Kanta ka ni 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 awit ka, apil ka sa yung people's program, apil ka sa mga activities dream, gikan morning pa dong hapon and then paabot sa si yung balay mi uli mo. Nag-worship ka sa Dios. Pero sa gusto sa Dios makatunan na to isip mga anak sa Dios nga kung nahigugma ka sa Dios naa kay pagtagan or na ka simkonaw na niya sa imong kaugalingon nga ako asyang alagaran serve for the word serve dili lalim na mga lagat Ginoo pero kinahanglan makakat-on nga sa dihang kung ingon ta nahigugma ka sa Dios mga ta niya ihatag e na to ang atong kasing-kasing ang atong tibook tibook nato itong pagkatao para magamit sa bulaton sa Diyos. Mga lagad. sa mga so, ipasabot ng na mga lagad, so, para sa kingarian sa Diyos. Ano na Sa ay mo na, ah, wak mong kay kwan, wak mong kay talent. Dahil naman tanan nga, kasi ni lang eh, maghihimong choir member. Kaya kung kita tanan choir member, magsipasto na pastor nalang dra, kita tanan nadir eh. Hmm Mana aja ah, ikan. Pero kanang pagkanta sa choir, blessing na. Nangalagat kasi ginoon. Hatag kasi mong oras. Saturday, kung tanawin ni mga choir members, last Saturday, naanas sa lalit, ga-practice niya from 2 to 4. Dahil Kamot ni pagka morning ani nga naa sila kay mura mo awit so uh, other nga kwanta sa ministries na to diri na sa media pag, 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 tudlo ni mo mga bata, nangalagad ka sa ginawa na. Pag ah, itagaan ka responsibility sa youth department, nangalagad ka sa ginawa. Lilim, lilim, lilim ng mag, mag, magdala kag tao. Hindi magdala, especially batanon. Hindi lalim na. Pero salamat sa si ginawa nga. Kanaan ba nga, naakay gihimo para sa Diyos. Gi challenge two years uh, two years ago gi challenge ang men. Sige men, kita men mo kwan kita tigri greet, kita greeters. Kita tig welcome, kita tig kwan abis mga bisita. Ug sa gracias Gino, o sana ni bilin ron. <laughs> Asa naman mga men. Di ba? Amo ako na gi explain nga amo ni, trabaho na to. Hala. Accommodate gi ka received din na, ngitag ng nagunahon, tanaw na kadaan, asa, bakante, dito. Salamat ang uh, napay isa ni response sa challenge. And that is serving God. One way, you can serve because you know. Hindi lalim na. Anything, nga himo nimo para sa himayaan sa Diyos, pero tanaw na balik ta sa itong ibasa ganina. Ay, pati ganyan niyo, sa rason nga nung mga naki sa Dios ug naa kay uh, kinahanglan kang mga lagad sa Dios. Tanaw sa last phrase. For consider how great things He has done for you. Kunao naa, ah, nila balik ka daw ba? dakong butang, gihimo sa Dios para nimo mo. Ay, hey, nabi, no, ano na ano ba? Eh. Unsa nang dakong butang sa Diyos, para ni mo. nga gihimo sa Dios para nimo? Nga moy rason nga mga lagad kaniya. Kay kung di kita kasabot ani. Wa di rason nga mga lagad ta niya. Pero kung i-consider nimo ang mga butang nga gihimo sa Dios para sa si imong kinabuhi, why rason ta nga di ta mga lagad sa Dios? Pagwa ka kasabot uns or wa nimo nakita ang imo ang gihimo sa Dios sa si imong kinabuhi. Sugot ra nga mulingkod ra kadri, hawa pag uli pagkahuman. Rumasabtan nimo ang imo hang ang gihimo sa Dios imong kinabuhi. Mauaw kas ginuwa kay gihimo. Tamna na ko sa choir ganina. Mo na ko, sa na sa choir, Tanaw-tanaw ang lyrics, di ba? Nindot king lyric. Dito ang mensahe Thank you, choir. Salamat, gino, you know. May lang ikuan ba What truck naka sa kuwa ba daw nga? Sariha nga. nindot ba nga? Kaan, nagugunga, Choir palang daan. Busog na ko. Choir palang daan. Nana, nana ang pag sa Diyos. Pag-storya sa Diyos sa nao sa sa tanaw na to sa lyrics kung makuha na makita nyo ganina, it's on first phrase lang, first stanza lang. Now, for what earthly reason would a heavenly Father send down His Son? unsa nga reason nga ang ang Dios ang atong langitnon amahan eh ipadala yang anak yang pugtong anak to suffer rejection and pay for crimes He had not done. Hey, Moan ano hindi kay mubayad sa butang sa mga kanami taong mga sa mga crime kanang mga say, atraso na to nga wa niya gihimo for what earthly reason would the father let him hang on the tree ikaw dabay amahan mo rason nga mutan aw oh, kasi mong anak na ari to gilapdosan gipasakitan gihang sa tripin ka makauulaw nga paagi sa pagpagpatay pag, pag, kabalutan nga wala si sala unsay rason ako amen ikaw di labot natuk sa Diyos. No, ano na ba? labot na to sa Diyos. Balik ka itong before anak. Bang, ang ito yun. Ikaw na Ikaw amahan na Sugot ka, imong anak, ipadala. Mga imo bayad. Hang on, giklaro That the father let him hang on the tree. It's a The cross. Cross of sufferings. some nang da Tungun naku, para Amen. Para naku. Coros. okay. I was the reason that one earthly reason. I was the guilty. Yan. Kita'y nakasala. Kita'y nag, nailad na sa sala. He was the sacrifice. siya Siya'y nagbayad sa so siya ay nagpakamatay dito sa cross. I was the taker. He was the giver. Kanyang, dying while I go free. Siya namatay. siya nag-antos dito. Kita kay, ah, kanindot. Ay, sanduta sa kong kinabuhay. Naluwas nako. Uh, Maka-enjoy ta, maka-cut, maka, cut, maka ma ta, maka-ambak maka ta kay, ano man, na naman, na freedom, di na ta bandage sa sala. Pero ang kapalit di ato, day, kamatayo na ni Kristo na Pagpaagas yung amiling adugo. Di ba? Para asaman. para na ko. para na to. Huwag banga, ta kanalang alone. Ngunit ang mga masabdan na na sa matag Kristohanon, why Kristohanon, di mo si Domingo? Na! Masabdan lang na. Kana nang gihimo, kana mga, it's one of the great, is the greatest thing gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Kana ang panalangin, ah, musunod na na. Kana makita na na, pero kana kaluwasan, himo na, diba? di ba, di ka himo. At least na lang ba nga tungod sa gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Mga lagad ka niya. imong kinabuhi para sa Dios. Pero di na masabdan. Di na niyong masabdan. Di, di ka precious. unsa sanday ka lalom. Ang sanday na gragmugugma rin ako. Pwede na ka Awali ra pa, sir. Pag sin, si tanda na pasur. Pag-umban na siya, si ba? Kaya eh. Lami naki dua. Mura dyan ni nasabta ni eh, Mosul. Pagsimba. Pero kung nagsabot ka, kung unsa gi unsa ka sa Diyos, unsang mga dag kong butanga gi himo sa Diyos, ay imong kinabuhi. Mauwaw ka, wakay himo unsa sa Diyos. Wakay na himo para sa Diyos. Mauwaw ka. No matter, mo bitaw no wonder nga nagama nga surrender sa si kinabuhi para sa ministry. Ano man, mo ni lang nasabtan. Inumdong ang daddy mo jo ni mo ni nang balik-balik sa yung testimony niya nganong gihatag yun, yung kinabuhi nga to. Para sa ministry nasabtan niya nga ang kaluwasan. Yung sa, sa Dios. Wa ka kasabot. Wa ni mo natugkad ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Wa jud sa Dios. Amen. Ano na adawi? Eh? Oh, kani question ba. Unsa mga butang nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi? Na? Na? He's worthy nga pwede ang ato siyang alagaran. Alagaran tanindot si sa himo. gimo sa Dios imong kinabuhi. Bag gibag o nat ang atong kinabuhi gibag o niya. Mo na mangalagad pud niya. Balipalos ba nga? Di lang nga tama na ka musimba sa itong Diyos. Kundi, na Kita mo, do we, let's do something para sa si himayaan sa gino. Naagipiyas gino ang negosyo ni mo. Bali ng parin is gino. Mga tanong, paras gino, pamuhi, paras gino, ni trabaho ka, itagang trabaho gino, hey, balik ya Lord, sa usang paagi, nakapangalagad ko ni moloy, Lord. Sige, mo ka na ako. Sa ganda kong butang, Lord, nga ni mo sa akong kinabuhi, usang nga mga pwede ako himoon para ni moloy. Ano naman? Mawaw tayo eh. Ano yung anak niya, yung niya, itawa at higihimaw para sa Diyos. Mawaw tayo. Pero kung nasabtan na nato na, at least makalagad na, Lord. Tabangi ko, Lord. Hindi pa ulahing tanan. Lord, mga lagad ko ninyo. naman? Mga lagad. Di pa pasabot nga mo surrender ka full time. Kundi naagigihin mo para sa bulwaton sa you Gino. Know, tabang sa church. Amen? Pag ani na diri, apil ka o uh, soul winning drive, pangalagad na. Apil, tudlog ang mga bata, pangalagad na. Dalak ang mga bisita, yes, pangalagad na. Apil ka sa training, kinala ka ba, lupo ka soul winning, pangalagad niya po na. Ano naman? Kada ko si Diyos siya kinabuhi? Ha? Mukha doy. Ginanam eh. Yan sabda na, to na. Mga laga tas gino. Ano naman? He's done great things. After pa na, after sa kaluwasan, as sa atong pagkakristuhanon, sa atong pagka anak sa Dios, nga anytime nga buduol ta sa Dios, na na Holy Spirit mo comfort na to. Kana isa nas mga great things gi mo sa Dios. Sa atong kinabuhi way makabaya di ta kabayad ana. Nay uban mga tawa ana sila, wa, excuse, di sila saved, wa, di sila save, wa di sila kadali sa Dios. Muna mangita sila barkada, mangita sila mga amigo, mangita sila bisag unsa ano man, just to fulfill, just to comfort them. Ano man, kulang cool sila. Pero salamat na ang Diyos. Na ang Diyos. Consider how great things He has done for you. Kung imo na masabdan Kasugod ka Lord, ko niyo. Mo kong mga butang, Lord, para si mo ang bulhatun. Joshua chapter 22 verse 5, but take diligently heed to the commandment and the law which Moses the servant of the Lord charged you to love the Lord your God and to walk in all his ways and to keep his commandments and to cleave unto him and serve him with all your heart and with all your soul. Kung inyon ka, ka, nahigugma ka sa Ginoo, you know, yes, subay ka sa sa, sa, sa dalan sa Dios, imong tipigan yung commandments, dool ni kaniya, paduol ka sa Dios, ukuyog yun yung mga lagad ganiya. Ebidensya ni, isang sa mga ebidensya ni, ng na, nagigugma kas gino, you know, kung mga lagad ganiya. Amen? Mga lagad. Ganiya. Muna nila na sa Romans chapter 1, 12 verse 1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. I want your reasonable service. Hey, kaya yung pagpangalaga sa Diyos, naminaw ni mo magkapoy na kayo, halap. Paminaw ni mo, puros man ni para sa simbahan, puros man para sa ministry. Hey, sa Diyos is just a reasonable service. Nothing extreme. Nothing extraordinary. Ano man, ibalik -bal sa mo, giunsa, unsa gihimo na po sa Diyos sa imong kinabuhi. Muna mo balik ka nga, kaning akong pagpangalagad, yes, kapoy ni, hala, time consuming, hurot akong oras, ani. na-sacrifice. Pray kalimot na it's just a reasonable service. it's a, reason, it's a fair. Makaturunganon ba? Tubangan sa Ginoo ba? Ano? Makaturunganon. Hindi ka kaingon ba nga grabe na kayo ang pagpangalaga eh. I-compare na sa gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. It's just a reasonable service. Muna, na rin ako kalimdan. Mingyong tako ni kugma ta sa Dios. Ginalan ka katon sa pag sa pag paghanatay ka sa Dios. Natay pag value siyang yung pulong. Nat na natay sa tong kasing-kasing nato mga lagad ta niya. Dili ta sa padayon da. Dili ta sa intimacy stage. Another stage sa sabda na to. Kanang intimacy stage, kanang intimacy. Kinaan ano ba? Kakita ka sa inner ba? Sa inner self. Or deeper, nga, or inner feeling or deeper feeling. mubalik na daw ba nga, makakuan ka sa kasing-kasing sa atong Diyos. Mailahan nimo makita niyo ang kasing-kasing sa atong Diyos. mubalik taon sa kasing-kasing sa atong Diyos. Kalag. Amen? Kalag. John 3.16, For God so loved the world. Amen? So love Pwede na may For God love the world. Pero gibutang, emphasize na, so love the world, kay gigugma mapag-ayaw sa Diyos. Huwag ka, ang kasing-kasing sa Diyos, kung nanan, wailain, kalag sa tao. Mubito nang He gave His only begotten Son. Nga naman, kay naigugma siya sa tao. Naigugma siya sa kalag. Mubunan sa tuwa pon, kung naigugma, ang na yun ta naigugma ta sa Diyos, na ayot ay pagigugma sa mga kalag. Di ka mo di, di ka ma, nga wa kay nahimo nga ang kalag dili nato ma reach out. Salamat sa you Ginoo know, nga na, soul winning drive, nagad mga ministries walay lain toyo nato sa ato ministry diri sa church. Kalag. Misud gay na nga kung may mga fellowship na aka pero soul winning or unsa ba nang kalabutan sa kalag wa ka. Dapat balance balance. So salamat ani mga bata. Kasi ko mag-reach reach out ani nila Salamat sa nagkugi, sa invitar. Salamat kayo. Ano man? Precious. Dumatas mata sa Dios. Kalad. O ng man banga, what prophet, it profit a man if he going if he gain a whole world and lose his own soul? O ba makita na ang value sa usa tibok lag kalibutan. Inana ang value sa kalag. Ug wa na sayo pang Dios nga ikaw giunan giuna niya pag save. Kay giluwas ka sa Dios aron ikaw na pay mo sa uban. Ayo tuguti nga taman ra nimo ang kaluwasan. Ayo tuguti nga ikaw ray kabalos kaluwasan, ikaw mo reach out sa uban. Ikaw si Janti, ikaw mo reach out sa mga classmates. Kinsa sa diay ikaw mo ikaw mo ikaw anak ikaw mo reach out sa imong pamilya ikaw mo reach out sa imong mga sa imong uncle sa imong mga igagaw ikaw mo reach out ana wa na sa iyo ang Dios nga ikaw unang na save pero palihog lang. si mentality ni mo, nga tama na ni mo ang kaluwasan. Hatag na sa uban. I-share e na dito sa uban. Alah taga ikrak sekundi ke kakasturya. Kali harap hadap inbitara dong diri. Berat ato tadi to berarti. Nah aku suri gusto ni mga bau animo. Di mga kakasturya. Alah atau atau simbahan. Kuyugi. Amen. Okay, tapi atau mga activities di church, mga ministries atau. Why lah in? sa kalab Kaya e, naman. No, Mau ni kasing-kasing sa atong Diyos. Ug no nag sa gracias gino nagpadayon ni atong church. Ano man, tungod sa kalag. Mawala na gani itong concern sa kalag, mawala na gani atong uh, nga um, magtanaw kas kalag, naaki compassion. Mo na panahon na ngayon, hinay ta kawad. Nakinahinay na tagkagamay day, mahunta mawala na ning church. Ano man, what not any function sa gusto sa Dios ipa-function na to. Wa na nakita nakitaan on sa day kasing-kasing sa Dios, which is ang kalag. Muna nga, hala, kung pa, ang di pa ka ba mo sa winning, hala, ayaw, ayaw nga, adik mo ka ba mo God? Hala, cut Romance road, cut na la. Hala, pila ka verses, katuna, on na. Magdalag notes, magdalag kodigo na na. Na The blessing na na dagay mga mga, mga bagong mga people. Kabalo na mo sa winning. Amen. Salamat Gino. Ano ba na confidence mga biyaan ba na mi Biyaan. Ala, ang mga bata rin pastor, ay di na kalag day. Yung people naman pastor, adi di na kalag. Kalag mo na. Kung masabda na ito, kung kasing-kasing sa Diyos. Kaya di kayo masabtan po. Why do you concern? Ngayon, hindi tayo concern nyo. Nay, mga bisita din he. Wala po, di po nato tag doon. Muna ay bagong ni Ekoan din he. Wala po, tabangan po nato ang chismis niya. Ngayon, what they concern? Pero natay concern. Itagimin ba? Wala na ligito ni Simba si Kuan. Wala na ligito ni Simba. Ah, sakat to. Di ba? Nilingi daw. kinsa may nakita niyo mga bisita, wak na nagsimba wa na, na ron. Nabaptized son last year, wak na ka ron. Di ba? At sor, trabaho mo na ninyo, trabaho na. Ay, yes, na yan na, pero, hey, church ta. na mo. So, di na kung wak tayo pagigong masaryos wat ay pagigugma din ato makita nga. unsa di kay precious ang kalag sa tao Second Peter chapter 3 verse 9 the Lord is slack concerning his promise as some men count slackness but His long suffering to us word not willing that any should perish but that all should come to repentance hey not willing. Ang atong Dios di siya musugod nga nai usa unta. Nga nai usa nga malaglag. Unili tanan. Muana mo, mo dool niya. Nai repentance. Usa so, man nga nung, nga usaon man na, nga asli, makakatong sila repentance, makasabot sila sa repentance. Kung ato po siran sila bahin sa pulong sa Dios. Bahin sa gospel o gihimo sa Dios. Mo nang kita na to sa pulong sa Dios nga nay usa kalag nga ma save millions thousands ang angels ito sa langit nagrejoice over one sinner Ina na ka precious to bangan sa Dios ang usa ka kalag Mabang mga dili may ka-reach out nila. Dili may, dili, dili kami Pastor JK, dili mi kawan mga staff, dili, dili, mi dali, dali. kamo ang maka-reach out nila. Nila ang masabda ninyo, unsa day, ang value sa kalag, aron ikaw po mismo, makakita ka. We don't discover ka ng kanta nga, let me see this world, looking, looking through the eyes of God. Nang makakita ka ba, unsa inakitan sa Dios? Wala nakitaan sa Dios mga kalag nga napadung sa impirno, na eh, nakakat kita. wa kinalan, sabta na nga naa ang concern nga kanang kalaga, ato nang i-rescue. Na di siya musugot nga naa. Tana mga kalag, ma-perish, malaglag, matos sa Kaya Kay naay usaka save na tao. Members sa usaka church nga wala'y gihimo. Wala nga di lang yung concern sa kalag. Mo bitaw magbantay ta sa tung testimony. Ano man? tungod sa usakakalag. kalag. Kay usa kalag nagtan-aw na sa imong Kristohanon kinabuhi, nga kaya na siya nga apariha ah, man mi Katoliko og mga kaning sila nagbaptist aw. Nya yeah, masayb na. Mo na nga magtaro na sa tong Kristohanon kinabuhi. Ano man? tungod sa usa ka kalag. Kung dua concern hindi mo na tayo tante akura souls of men yun lang kasi katapunta kung kasing kasing sa ating Diyos sabay lain nga <God> naas kasing kasing sa ating Diyos Ephesians chapter 5 Ephesians chapter 5 verse 25 Ephesians chapter 5 verse 25 Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church. Even as Christ also loved the church. Tama last next phrase, and gave himself for it. Kita na ito dira, ang Diyos, si Jesus Christ, unsa iyang commitment, tungkol siya, dakong gugma nga ito sa church. Nga, ang church, siyang so commitment niya, mihatag ni siya, napakita siya, yung obedience nga, bisa, isa kamatayon. Nga commitment niya nga, magpakamatay ko, ani? Ani nga lang? Ani nga church? Gihatag yung kinabuhi para sa church. O kita ng mga followers ni Jesus Christ, kinala masabda na to, nga, hey, yung mauna itong simbahan, Amen? natay pagikog mo sa simbahan. Kung si Jesus Christ mangani, yan ang gihatag yung kinabuhi. Tungod sa yung commitment para sa church. Kita po, gihatag po itong kinabuhi. Ay lang. Strengthen your commitment for the church. Hindi kay hindi mo taga value ang church ba? Hindi kalimutan nga, kaning church, diri ka, gi, gi, diri ka gigigi gibaga gibutang sa Dios diri ka nakakatun nga kabalo sa kas kaluwasan ani grow ka sa imong Kristo anong ginabuhi? mo ni gigamit sa Dios ug na sa iyo pang Dios diri ka gibutang yes kaning church di na perfect there's no perfect church pero nay purpose ang Dios nganong gibutang ka di sa nga church Munang maghimot at commitment nga, hey, labanan na ito ang simbahan. Ay, gamay yung pagtayog sa simbahan. Biha na rin ka. Ay ba? Oh, ginoong you know, um, ganiyo. Yatang may kinabuhi para sa simbahan. Kung yung nang nisunod o follower to ni Jesus Christ, mo po na. It's a commitment na. Lord, diri man ko mo gibotang, Lord. Gamita ko diri. Diri man ko mo gibotang, Lord. Alam mo, yes, ni grow ko diri. Ganin church, ni gamit nga ni grow ko. Ganin church, ni gamit nga, nga bless na i-blessings na abot sa akong pamilya, sa akong panimalay. Kung maayon ng dagan na yun, mulimta na mong church. Uy,

Wala na Wala na sa'yo pang ginoong ng kagibutang. Amen? Tanaw siguro ka na, na, na nakita siguro ni na na diri ang nagsulwining ni mo. Kita siguro ni na andri na encourage ni mo. Kita siguro ni nga yes, na andri itong mga, uh, uh, mung mga Sunday school teachers ni mo. Magpadayon lang yapon. Why? Wapoy, mga ikaw, di mo padayon. Nagigog sa Diyos. Ano nga simbahan? Yes, local man yan, itong church. Pero tanaw kasi kung sumbahan nga, ah, stricto raman okay. I-compare ninyo, o ba, kasi stricto raman kayo ni. Eh, hey, wala na sa'yo pang ginawa nga nai-nani ka-stricto itong church. Yung sunod naman po ni. Kung sa'y gilid din hi. Eh. Kung wala sila gilid dito, aw, ilan po to. Pero you ginawa know, na, gilid po dito sa itong church. laban. Padayon na din eh. Pagamit na din eh. ay Ang imo sayang makita niyo ba nga, ikaw na, ang Dios na higugma, nga na, sa church, ikaw po nga members sa church, i-express po na, ang imo ang pagigugma sa Dios pinagi sa pagpangalagan sa Dios Ano ba? It's, uh, di kay, ikaw rin na nag-receive, gyapon ka, sa gugma sa Dios nga na yun na to. Masa church. Buhat tayo gihimo sa Dios para sa church. Suporta, suporta sa leadership sa church, suporta sa authority sa church, suporta at buta, unsay si pala, unsay sa church. Ay, may ba sa uban man gani, okay ra nila. Wa na sayop ang ginoong, ang muna gihim, gigip, gigip, giburden sa, sa Dios sa atong pastor.